Pulong na. Pulong na. Ang pulong na sa Ginoo nga gisulti karon nag-ingon siya pangayo bisan unsa kay buhaton kini. Unsa man mga butana ang gusto nimong pangayoon. Karon, diha na punta magsulti. Diha na punta mag-abot. Tungod kay daghan kay mga tao karon nga nagandoy kayo anang kwarta sa gobyerno. Daghan kay ninyo nga kagay ko anang sap. Gusto ko mo dawat ko na lang sa Israel, wati makadawat. Usahay kayo atong uto, kwarta lang tanan. Ingon ang Bible, ingon ang pulong sa Ginoo, Matthew Kapitulo 6, versikulo 33. Sa iyong ingon, unaha, pagpangita ang gingharian sa Diyos. O, pag kinabuhi sa tanan, isulat na niyo, ug ang tanan mga butang, igadugang niya kanimo. Sa ato ba, kung nag-una kas Ginoo, pulong ihapon sa Diyos, nga kung nag-una kas Ginoo, mga kaigsunan, iyang buhaton pagdugang ang mga panalangin diha nimo. Bisan di ay mangayo ka, nga wa kami unas Ginoo, wala di ay gihapon. Ang tao mangayo, kinahanglan mo una siya sa Diyos. Okay? Kung sa may mga butang na imong gustong pangayoon karon sa Ginoo. Okay? Abot na din. Kaya ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan, bisan unsa. Now, usahay, kining atong pagka-negatibo. Ato na, pangayoon na tas Ginoo nga, Lord, dili na kung mahimong negatibo. Usahay, talawat na. Dili ta kabalo mo share na ipulong sa Ginoo gani muagi sa ato ang muagi gani sa ato ang page. Pag-agi dili ta kabalo mo share o like. Kaya mahadlok ta og daghang pud ang makabasa. Oy. Bless kayo ka kung sa diha nga dunay pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Nga nakit-an ning agi bitaw sa imuhang scroll kini mga tao magugkaron more on Facebook na. Facebook ba? Ang dili siguro kabalo mo Facebook karon mga kaigsunan kana pang bagong anak. Bagong anak, pa na. Pero pag abot na ganin 2, 3, himuon naman dayong tula na, himuon naman dayong tula ng gadget, himuon ang tula ng bata. Para dili bitaw mo lihok, dili mo lakaw. Kana dayong gadget mo imuhaton. Dulahin ni dong. Ang amahan po ng anak, amahan po ng inahan. Tuwa, trabaho po ng mga trabaho dito sa kusina, sa baghang sa mabuhat. Para lang yun nga, dili ba? Anak karon, kamaon, pagkamaon na gani mo, open gani, password gani ng anak, lipay dito. Ang bata natin, dus pa edad, kamaon na. Ako di palupikan ko. Ano dayon, no? Garpo kayo ta. Balik ko mga kaigsuunan. Naagani mga pulong sa Ginoo nga makita ninyo din na samtang nag-scroll ka sa itong Facebook, i-like, dayon i-share. Bisang binisaya ni mga kaigsuunan, i-share lang. Lalo man, kaya wakan takabalo, daghan man sa mga tao na nasa Amerika, daghan man kayo nasa Europa ng mga tao ng mga Bisaya, na dumog silang pulong sa Ginoo. Kayo sa'yo ka ng mga tao na tuwa karoon sila yung dapit niya dahil COVID, kaya timog kalimutan mga kaigsuunan dahil COVID-19. Dahil mga tao karoon na problematic ay sila. Problemado sila sa ilang hunahuna. Gano'n man, pinahandlog sila, nagili ka gawas. Kung gawas ka na, hunahuna na virus. Ano yung virus ani? Maghunahuna ka. Kunya, problemado kayo sila. Ang importante ay imong i-share ni. Aron na ay makadungog ng mga tao, makadungog sila sa pulong sa Ginoo, maulihan sila, matagaan sila kinabuhi na ang pulong ng diay sa Ginoo mo'y garantiya na makausap sa nagkumutang. Makausap. Sa nawa ng pulong sa Ginoo, pangayon mga bisan unsa, Lord, protektarin ko. Una-una, mangayon ta protektor, mangayon ta sa Ginoo nga, protektaran. Ubanan pa, panan ka sa Ginoo. Ikaduha, mangayon ta sa Ginoo. Na kay sakit, na kay problema, na kay balatian, pangayos din. Ayun ka. Gidialysis ka, na kay problema sa imong lawas, na kay problema sa imong kidney, na kay problema sa imong dugo, na kay problema sa diabetes, na kay problema sa heart, sa imong kasing-kasing. Pangayos din. Ayun ka.
isulti na pinaagis imong pulong, isulti. Oh, isulti. Ayaw yung pagduha-duha, sulti yung pagpagayo karon. Wa di mangayo mo isulti. Kamao gani ka mo sulti, kamao di ka mangayo. Pero kamao amang gani ka, ang imong mahimupod ka kamao, action. Cepat. Unsa pay problema nimo karon mga kagsunan? Ha? Maduha-duhaon ka. Maduha-duhaon. Naman mga tao na bisan nagtuos Ginoo, nagduha-duha gyapon. Ingon sa Biblia ba nga sama ka sa usa ka lusay nga naa sa dagat nga ug asa gani hanginon adto pud padulong. Nya, wa pay tinong padulungan. Pag naay problema, mura na gitampukan sa tibuok kalibutan. Hinumdumi, sayran ka nako, naay Dios. Naghatag siya garantiya karon nga kung mangayo ka, iya kang tagaan. Unya, wala pa dinhi gisulti niya unsa imong pangayoon, bisan unsa. Na bisan unsa daw. Na unsa man, unsa pa imong gustong pangayoon sa Ginoo. Unsa pa gusto nimong pangayoon sa Ginoo. Kaalam, wisdom. Nga naman, sa diha ang pulong sa Ginoo, James 1:5, no? Santiago 1:5. Sa lingon din ito kasama. Apan kon diha kaninyo may nakulangan sa kaalam, papangayuwa siya sa Dios o dili gayon siya mapakyas kay ang Dios mangyataton o manuluyon man sa tanan. Nabisan niya gani ang kaalam. Pwede ka makapangayon nga sa Ginoo. No? Pwede ka makapangayon sa Ginoo. Now karon ini nga kabuntagon mga kaigsuonan. Dili nga kabuntagon ayaw gyud pagduha-duha, pagsultig maayo. Ayaw gyud pagduha-duha, sultig maayo. Ganoman, kay kining maayo ginahatagan og bilini sa Dios kana maayo nimong sulti. Gitagaan ni bili sa Dios. Hallelujah. Now, mo na sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Og atong tanawon ang Juan kapitulo 1 versikulo 4, tumbalik kong basa. Balik ko na itong basa. Lamig kining pulungan mga kaigsuonan. No? Lamig kining pulungan mga kaigsuonan. Yun din diha sa pulong ang kinabuhi. Tanaw ha? Diha sa pulong ang kinabuhi o ang maong kinabuhi, mao ang kahayag sa mga tao. Unsa puno? Ang pulong, ang pulong ang kinabuhi. Kining pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, mao ra ni ang naghatag natong kinabuhi. Ug wala gani ka nakabasa ani nalisod na. Kinahanglan nga muhatag kag panahon. Mudesider kag panahon. Muhatag kag gahing. Mingon kas Ginoo, gahing ko panahon Ginoo ning pagbasa sa pulong sa Ginoo. Unsa man di ay basa pulong sa Ginoo, kinabuhi. Kinabuhi. Dililuhon kaayo ni Ginoo mga kaigsuonan. Kinahanglan mo desider ka, imo isulti sa Ginoo. Aron ka makabatok kinabuhi. Kaduha, sa imong buhaton dinhi, ang sa pulong sa Ginoo. O maong kinabuhi, mao ang kahayag sa tao. Dili lang di ay kinabuhi ang pulong sa Dios, kundi kahayag. Bisag asa ka mo adto, bisag asa ka mo lakaw, naay kahayag nga maong pulong sa Dios niya. Lamig kayo, di ba? Nindot kaayo ang pulong sa Dios. Nindot kaayo siya tungod kay kinabuhi, muhatag nimo o kahayag. Gikan karon, mauna ni ang iwag sa imong kinabuhi. Daghan ang mga tao nga ngit-ngit kaayo ilang kinabuhi.
dulong ilang kinabuhi. Nga naman, wala sila nakabasa pulong sa Ginoo o wala sila nakadungol sa Dios. Ikaw nga nakadungog o naminaw karon ining pulong sa Ginoo. Pulong sa Dios na garantiya nga ang pulong bililuhan sa Dios. Ang imong isulti mahinungdanon kay nas Ginoo. Ayaw na pagpanglipa. Ayaw na pagpangdaot. Ayaw na pagsigig reklamo. Ayaw na pagunahunag mga negatibo. Ayaw na pagunahunag sakit. Ayaw na pagsulti kanunay problema. Ayaw na pagsulti kanunay kabalaka. Isulti kanunay likon ko, gawasnon ko, madaugon ko, malipayon ko, niuswa ko, dato ko, malipayon ko sa tanang adlaw. Sa ngalan ng Jesus. Mao na isulti ka naman. O kanak na deklarasyon, kanak karon na pati na ko ang gahom sa Diyos. Mahitabo ni diha mo. Gamiton ka sa Diyos. Panalanginan ka sa Diyos. Gayran ka sa Diyos. Taghaan kang kinabuhi sa Diyos. Lipayon ka sa Diyos. Mudan-ang ang imong kinabuhi ngadto sa daghang tao. Gamiton ka sa Diyos. Ang imong buhaton, mudangog lang, musaling lang, mubasa lang, kay ang pulong Diyos. Basahan ni. Basahan ni pulong sa Ginoo. Basahan. Ya sugod dining orasa, sugod dining adlaw, usba na ang programa sa imong kinabuhi. Usba na. Isulti na kanunay, maswagon ko, madaugon ko, malipayon ko, giayon ako, wa na ko'y sakit, wa ko'y problema, wa ko'y balatian, sa ngalan ng Jesus. Kanunay lang isulti. Kanunay lang isulti. Kaysa diha nga kanunay ni mo lang isulti, ang Diyos dili sumhan nga mohimo siya, mubuhat siya sa iyang milagro sa imong kinabuhi. Mao ni ang buhaton sa Diyos. Mao ni ang garantiya sa Diyos. Mao ni ang garantiya sa Diyos na atong hawiran. Hawid sa imo. Ayaw hawid kung sa imong posisyon. Ayaw hawid kung sa imong nakatunan, kung sa imong naangkon karon. Kay kanang tanan temporary. I-share niyo, kung napanalanginan ka, likely ni mga mensahe kung napanalanginan ka. Ang Diyos mag-ubad ka niyo. Dili ka pasagdahan. Dili ka pasagdahan sa Diyos. Mag-ampun ka. Sa kamahanan ng ngalan ni Jesus na Nazareto, ikaw ang Diyos na nagasulti karon nga itanod sa imong pulong. Ang imong pulong Diyos o ang imong pulong naghatag namo kinabuhi. Ang kinabuhi naghatag namo og kahayag. Salamat mahal nga langit nun sa matag usa nga niha karon nga nakadungog sa imong mensahe, nakadungog dining imong pulong nga mahimong gawasnon o mahimong malipayon, mahimong madaugon di ka nining orasa. O Lord, mao ni ako mga pag-ampo nga imong pulong Ginoong Dios nag-ingon ka nga kami mangayo bisan unsa sa imong ngalan imo ning buhaton. Amahan, nagapangayo mi sa imong tabang karon, nagapangayo mi Ginoo nga ikaw ang Dios padayon nga magagiya, padayon nga makiguban, ug padayon ka Ginoong Dios nga magaproteher bisan pa sa mga katawhan karon nga naigo nining COVID-19. Nagapukungan kanimo Ginoong Dios nga imong badlongon, imong hilison kini nga mong virus. Lord, salamat nga ang tanan nga mga tao nga nituo kanimo, tanan nga mga tao karon nga nagadawat sa imong ngalan, imong ginatipigan sa imong batong bantiles. Salamat Lord nga walay bisan kinsa o walay bisan unsa nga matang sa kangit-ngit ug dautan nga makaabot sa among kinabuhi.
Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat, Lord, sa tubag sa among mga pag-ampo. Sa pangalan ni Jesus. Lord, ingon nga imong alagad. Akong i-release karon mahal nga langiton ang imong panalangin nga kini mag-aabot ngadto sa matag usa nga nagadawat sa imong pulong. Spiritual blessing, material blessing, emotional blessing, financial blessing. Mag-aabot kini karon mahal nga langiton. Ang imong panalangin mo sising, mo presence, Lord, mo surrounds, Lord. Ang imong panalangin mo overflow, mo overtake ngadto sa imong mga katawhan. Diha lamang kanimo Ginoong Dios among ginahalad, ginatugyan sa imong pangalan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang tanan magaingon. Amen. God bless o ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Bye-bye o happy Sunday. God bless.